Kapin sa usa ka libo ka mga residente apektado sa sunog nga miigo sa barangay Basak Pardo dinhi sa Cebu kagahapon. Reblocking ipahigayon. Si Maris Puyo sa report. Kapin sa usa ka libo ka mga residente ang nawad-an og panimalay sa sunog nga miigo sa barangay Basak Pardo kagahapon. Matod sa buhatan sa Bureau of Fire Protection, nadawat nila ang alarma alas 9:50 sa buntag. Nideklara sila og Task Force Alpha. Pasabot niini tanang fire trucks sa mga duol nga syudad ang gikinahanglang mo responde. Apan matod ni City Fire Marshal Chief Inspector Rogelio Bongabong nga naglisod sila og pagsulod sa area tungod sa gamay nga dalan. Nisulod na lang sila sa tunghaan sa University of San Jose Recoleros ug didto nagpasirit og tubig. Nakontrolar ang sunog alas 11 sa buntag samtang na-put out ang kayo alas 3:52 na sa hapon. Si Cebu City Acting Mayor Edgardo Labella niingon nga iya gimanduan ang barangay captain nga ipahimutang usa ang mga pamilya sa Don Vicente Rama High School. Matag pamilya makadawat og libreng pagkaon sulod sa tulo ka adlaw og 10,000 pesos nga financial assistance. Si Councilor Dave Tumulak, head sa City Disaster Risk Reduction and Management Council, nibutyag nga ilang ipasalig nga makabalik ra ang mga residente sa ilang mga panimalay apan sa kasamtangan kinahanglan ipatuman usa ang reblocking aron masiguro ang road accessibility. Maris Puyo, Sun.Star, Pilipinas.